Mayong gabi na usab mga hingala ani sab kita sa atong tulmanon ang kamatuoran ug kita magatuon sa pulo sa Ginoo kinutlo kini gikan sa Biblia ug walay lain nga mga pagtulunan kundi pure gayud kini siya nga pagtuon diha lamang sa pulong sa Ginoo sa Biblia. Sa dili pa kita magasugod magaampo una kita. Mga igsuon ng atong pagatungan may tungod kung unsa o kinsa ang atong Ginoo. Angay kita makaila kung unsa kahalangdon ang atong Ginoo nga dili nato pwede ra basta-bastahon o ulog-ulugan tungod kay nagapangalagad kita. Ang atong lesson is about God is just and merciful. So ato kining i-define kung unsa gid kini ang just. Being just means that God has every right and authority to provide judgment because He has provided every means for righteousness through His Son, Jesus Christ. Ang Ginoo makiangayon tungod kay siya ang atong Ginoo ug maoy sinugdan sa tanan. Ang tanang otoridad anaa kaniya kay ang tanang kahimuan iya man ug walay lain nga makadiktar kaniya kung unsay angay niyang buhaton. Gikan sa iyang pagmando nga let there be light ngadto sa iyang pagkutlo sa kinabuhi sa tao anaa kaniya ang tanang gahom ug otoridad nga buhaton niya kini. Sa ubang mga sekta o pagtuo, kadaghanan kanila moingon nga ang Dios maluluyon ug dili niya tugutan ang tawo nga makapaingon sa impyerno. Tinuod maluluyon ang atong Ginoo. Apan usa siya ka Ginoo nga puno sa katarong ug dili tugutan nga ang tawong makasasala nga walay paghinulsol makasulod sa langit. Sa Old Testament palangdaan, naghatag na ang Ginoo og talamdanan aron ang tawo mamatarong. Dili tanang tawo sa kalibutan iyang gipili ug maghimo siya og pakigsaad tungod kay nasayra ng daan sa Ginoo nga ang tawo dili magpailalom kaniya. Si Adan ug iba man gani nga direkta makaistorya kaniya wala man gani mutuman sa iyang sugo. Simple ra kato nga sugo. Dili kaunon ang bunga ni atong kahoy nga anaa sa taliwala sa garden. So katulang gani nga sugo, simple kaayo. Apan wala katon tuman ni Adan ug Eva. Karon pa kaha nga daghan na kaayo pagtulunan nga gihimo ang tawo nga dili daw lawaton sa Ginoo. Daghan kaayo mga sikat nga mga theologians nagahimo sa ilang kaugalingon nga version sa kaluwasan ug mao kini ang nakapahisalaag sa tawo. Aduna ako'y nabasa bag-o lang gyud nga usa ka sikat nga tele-evangelist nagaingon ngadto lamang muhatag sa buluhaton sa Ginoo mauray makasurvive sa panahon sa dark days. Labi ka tong mga pobre nga walay ikahatag sa buluhaton sa Ginoo apan faithful sa iyang kamanduan. Unsa lugar dili lugar makasurvive? Okay, ato basahon ang Mark chapter 12 verse 42 paingon sa 44. And there came a certain poor widow and she threw in 2 mites, duha ka sinsilyo, coins, which make a farthing. Tingog kalansing ang sinsilyo. So, kaning duha ka sinsilyo nga kuan gagmay iyan ning gibutang dito sa butanganan kanang panahon nga magkuha na sa offering. Maura gayud kato ang iyang gikahatag. Verse 43, and he called to him his disciples and saith unto them, verily I say unto you that this poor widow has cast more in than all they which have cast into the treasury. Verse 44,
for all they did cast in of their abundance. But she of her want did cast in all that she had, even all her living. So, ikumpara sa Ginoo ang paghatag sa usa ka pobre kaayo nga balo nga babae ngadto sa sapian, diin ang sapian daghan gid ang iyang gihatag nga offering, daghan nga kwarta apan ang makaluluoy og pobre nga byuda sinsilyo duha lamang kagagmay nga coins ang iyang gihatag apan kato ang gipasidunggan sa Ginoo tungod kay bisan siya adunay panginahanglanon pwede na to niya magamit pero gihatag gayud kato niya sa Ginoo. So taliwala sa kabrihon sa usa ka balo iyang gihatag ang nahibilin nga sinsilyo nga bisan og magamit niya kini alang sa iyang panginahanglan, iya kining gihatag alang sa Ginoo kumpara sa mga dato nga sobra sa ilang kinitaan ang ilang gihatag. Sayon kayo ihatag maigsoon kung ana ay ikaw sa kaabundansya kumpara sa maumao ni sinsilyo nga ikapalit na unta bisan ginamos man lang pan imong gipili nga bahalag mahutdan ka basta makahatag ka sa Ginoo uban ang kinasingkasing nga kalipay mao kini ang gikahimut-an sa Ginoo. So bago pa lang ako Kristohanon, dagan sa akong nadunggan nga mga Kristohanon rapod nga ang timaan kuno sa nga usa ikaw ka tinuod nga Kristohanon mao nga kung magahatag ikaw sa tithe o ikapulo sa imong kinitaan mao kana ang timaan nga faithful ka nga Kristohanon. Tinuod ba kana mga igsoon? Sagaran sa akong nahibaluan ang usa ka tither sa simbahan adunay tingog sulod sa congregation o kung unsa ang iyang isulti matuman gayud to the point nga iyang sagdahon ang pastor sa mga mensahe panahon sa pagsimba kay gusto niya kadto lamang mga mensahe nga pabor kaniya o mga mensahe nga dili makapasakit sa mga membro o ang pastor pod nga dako og ginadawa sa simbahan sunod-sunuran na dayon. Sumuni ka sa akong nasanatian sa una nga kung title ka gani sa simbahan mura og naakagyoy tingog o kanabang hinangad ka sa simbahan. Aduna po yung mga simbahan nga ginalain ang mga worship service sa mga sapian o sa mga pobre. So naagod kini sila mga higala no dili ni siya ka kaya labi na ka ng mga mega churches. Ani diri sa ato na may simbahan din nga grabe ka madagko tag-as mga simbahan apan ginalain nila ang worship service sa mga pobre. Kung adunay labihan kaayo ka pobre o ang iyang sinina dili maayo tan-awon tungod kay walay laing ikasulog, walay magpakabana og abi kaniya o walay gusto mo abay sa pobre tungod kay dili sila ganahan. Ingon ani ba ang klase nga Kristohanon ang dalawaton sa Ginoo? Ang Ginoo nagatan-aw sa kasing-kasing sa tawo ug katong mga naluoy sa mga kabus ug timawa nga adunay pagtuo sa Ginoo mas bugat pa kaysa usa ka adunahan nga adunay status symbol ug tinahod sa simbahan. Sahay gani ilang mga ingkuranan dili pwede mailugan sa lain baga gibutangan gayud ka na og ngalan sa ingkuranan aron walay makagamit niini. So kita bitaw nimo no nanay distinction kung sapian ba o pobre. So naagid ni siya mismo ako naka-experience ni ani una makaingon ko nga kanang lahi gyud no kung ang imong doktrina ang imong pagtuo naka angkla gayud sa pulong sa Ginoo tungod kay ang Ginoo wala man nagpili mapobre man o sapian patas ang pagtan-aw sa Ginoo. So ingon sa libro sa Salmo or Psalms chapter 25 verse 8 paingon sa 14, good and upright is the Lord, therefore will He teach sinners in the way. The meek
will He guide in judgment, and the meek will He teach His way. So ang Ginoo maayo og matarong. Tungod niini iyang hatagan o pamaagi ang mga tawo nga wala mamatarong sa iyang pamaagi. Kay kung ang pamaagi sa tawo ang atong saligan, luoy kaayo ang mga pobre. Gani makita nato ang atong kahimtang sa nasod, daghan kaayo mga pobre og timawa. Ang nakabsan sa hustisya, daghan ang giilugan sa mga yuta tungod kay gamhanan kayo ang mga sapian. Daghan kini kayo sa atong katilingban. Apan ang Ginoo naghatag sa pamaagi diin patas ang kahimtang sa pobre ug sapian sa iyang atubangan. Verse 9, the meek will He guide in judgment, and the meek will He teach His way. Sumaka ng meek. Sige matukadong gano. Ang meek ang mapahiubsanon ug matinugyanon sa Ginoo iyang pagatudloan sa iyang pamaagi. Itong mga humble ba, katong nagpaubos gayud sa ilang kaugalingon. Ang taong mapahitason dili magatugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Lisod kaayo makabaton sa pamaagi sa Ginoo kay mulalis man pirmi. Mura bitaw manok pang sabong. Nga bisan na igo na sa tari, mo syapo lang gyapon tungod kay taas pa kayo og kusog ug resistensya. Kay grabing atiman sa handler. Pinainom sa mga mahalon nga tambal ug vitamins. Busa sa panahon sa sabong, bisan na ilok na sa kontra, grabe gyapon muaway tungod sa synthetic nga kusog nga ginainom niini. Sa maragyapon nga na ang usa ka magtutuo na puno kayo sa kahibalo nga natunan gikan sa mga banggiitan nga mga theologians, preachers and Bible experts kuno. Apan kung ang usa ka ordinaryo nga nagatuman sa mando sa Ginoo, maoy musulti kanila moingon dayon lugar mas maayo ka pa lugar kaysa mga sikat nga mga magwawali. Kumbaga ang usa ka ordinaryong tawo nga nagmatinud-anon diya sa Ginoo, kung imo ikumparar ni atong mga sikat kaayo nga mga evangelist, tele-evangelist, preachers nga makita niyo diya sa online, grabe kay mga following by millions. Unya imong taparan og ordinaryo nga tawo nga kanang nagatuman gayud siya sa kabubuton sa Ginoo, ignon kadayon lugar masikat ka pa lugar ni ana. So grabe na kaayo ka bias ang tao, no? Base na sa kung unsa ka kasikat, base na kung unsa ka kana bang charismatic sa mga tao. So ang kining nagmatinud-anon gi-consider nila nga mga pahoy na gid kaayo in taon, mura ba og walay gahom nga makasangyaw. So nag-ingon ang James chapter 4 verse 6 paingon sa 7, but He giveth more grace. Wherefore He saith, God resisteth the proud, but giveth grace unto the humble. Verse 7, submit yourselves therefore to God, resist the devil, and he will flee from you. So, garbo mga igsuon, garbo gayon. Angay natong pagahukason ang tanang garbo sa atong kaugalingon, kay dili kini ikalipay sa Ginoo. Kadto lamang nagpaubos sa ilang kaugalingon ang dalawaton sa Ginoo ug iyang tudluan sa iyang pamaagi. Busa daghan kaayo mga magtutuo nga ang gitindugan ang mga tudlo sa mga mapasigarbuhon kaysa katudloanan sa mga matinugyanon diha sa Ginoo. Kay ang tao kung katong sikat maoy dayuhon, maingon dayon didto sa tamamati sa sikat kaayo nga preacher, kay maayo kay ni siya magtudlo, matandog gayud kita. So ang tao emotional gayud ang gibasihan. So ang pangutanan, ayon ba ang iyang mga pangtudlo sa pamaagi sa Ginoo? Nagatudlo ba siya kung unsa ang karakter, nagtudlo ba siya kung unsa ang pagkahalang doon sa Ginoo? Kadaghanan wala.
maingon lang sila nga ang Ginoo atong pagadaygon, atong i-praise, but knowing the will of God, sige lang hangin, wala igatubag kung unsa ang will. So man nimo pagtudlo kung mismo ang gatudlo kuan kaayo kana bang kulang ang iyang gipanulti, base lamang ang iya doktrina sa tao. So malakbitan ko lang kining bag-o lamang nga pride parade nga gipahigayon, no. It is a clear manifestation of resisting God's ways. Samara nga gipamukha nila sa atong Ginoo nga kining mga tawhana nga miyembro sa usa ka pinasahi nga community nga mas taas pa sila kaysa atong Ginoo. Nganuman tungod kay duha ra ka klase nga tawo ang gihimo sa gimugna sa Ginoo. And they are proud of themselves that they have created and gained another entity which is a total rebellion against God. Ginoo, babae lalaki ra may ang gihimo, pero sila nakahimo sila og dugang pa nga kana bang kasarian or kuan sa tao kaniyang kasarian is in gender. So ang tao naghimo og dugang plus pa. So sa ngalan palang daan nga pride parade, ilan nang gipahibalo nga kami mas maayo pa kaysa Ginoo tungod kay nakahimo kami og lain pa nga matang sa tao nga wala nahimo sa Ginoo. Inana ba nga pagka pasabot laliman ka pride parade, imong ipasigalbo sa tibok kalibutan nga mukha na ikaw. So it is a total rebellion diha sa Ginoo. Mga igsoon, the truth hurts. Ang kamatuoran sakit gayud pamation. Ang atong Ginoo is righteous, ug ang tanang mubato kaniya iyang ibanlod ngadto sa walay katapusan nga kalayo nga mao ang impyerno. Apan God is merciful. Maluluyon ang atong Ginoo. So atong basahon ang Psalms chapter 25 verse 10. All the paths of the Lord are mercy and truth unto such as keep his covenant and his testaments or testimonies. Pirmi gayud kini ginabalik-balik sa Ginoo ang iyang pakigsaad og testimony. Kung ako nagabalik-balik og mention niini, hasta kapila kini mention sa Ginoo diha sa Biblia, kay mao kini ang unod sa Biblia, ang iyang pakigsaad og testimonya. So sa pagbalik-balik niini sa Ginoo, ang iyang tumong og tingwa nga ang tawo makasabot og motuo. So ang iyang pakigsaad og testimony, ang kaluoy o kamatuoran, iya gayud kini gina-emphasize pirmi kay mao kini ang bottom line sa tanan niyang katuyuan aron ang tawo maluwas. Ang iyang covenant o pakigsaad kang Israel, base kini sa iyang pagpili ug alang sa mga hintil kadtong tanan na higugma kaniya, iyang hatagan sa iyang kaluoy ug kini mahiu sa sabanay ni Israel sa umalabot. Kung sa tawhanon nga pagsabot, untouchable ang Israel. Aduna man sila'y kalapasan sa Ginoo, ang Ginoo na mismo ang magamatarong kanila tungod kay iya man kining pinili ug nasayod na siyang daan nga along the way as they journey through life, aduna gayoy mga challenges sa katawhan nga iyang gipili. Mao kini ang diferensya kay gipili ng daan ng Israel ug ang mga hintil mag-agad kini kung mahigugma ba sila sa Ginoo or dili. Muingon dayon ang tao nga unfair man na. Kinsa goy magbuot sa Ginoo? That is why adunay nang gawas nga replacement theology nga napulihan na ang katawan sa Ginoo busa mao kini ang hinungdan nga mapahitas-on na kaayo ang mga hintil tungod niini nga theology nga gitawag og replacement theology. Napulihan na ang katawan sa Ginoo nga mao si Israel. Gusto sa Ginoo nga mobalik kita sa basic nga pagtulunan.
ang mensahe sa Ginoo dili gid complicated. Alang sa mga nagsubmit diha sa Ginoo, sayon gayud siya sabton, masabtan mo ang ipamulong unsay lintunganay ni anaapan. Kung ikaw puno ka sa garbo, di gid mo siya masabtan tungod kay corrupted naman ang imo huna-una tungod sa garbo. Nagsalig ka naman sa imong gipang paminaw, imong gipang awat nga mga mensahe. Nagsalig na ang tao sa kana bang mga pagtulon-an nga gihatag sa uban nga mga kanang pagtuon or siya og gingon nga canned goods theology. Kumbaga gipang-usap na is ubang mga magtutudlo mga preacher og giimo pong giutro og usap. So unsa may mahitabo kung usa ka inusap giusap og utros laing tao. So mangilngig, luod. Ana ang resulta. So kung ang usa ka tawo wala nagpaubos sa iyang kaugalingon o nagpasulabi sa iyang garbo, dili siya makakabot og usa ka pure nga message sa Ginoo tungod kay nasagulan na kini kuan na siya kana bang na corrupt na ang iyang una-una sa sayop nga pagtuo. Ang tanang dalan ngadto paingon sa Ginoo mao ang kaluoy ug kamatuoran sa tanang nagtamod sa iyang saad ug testimony. Kini nga testimony mao ang iyang gisulat sa 2 tablets of stone. Kung sumhan kamo paminaw sa covenant ug testimony ug dili kamo ganahan, ang espiritu sa pagbabag kusog kaayo aron dili kamo makapatalingog sa kamatuoran. Ang Ginoo iyan na pirming gibalik-balik ang iyang pakigsaad, ang iyang testimonya. Pandili gayud ang tao pakasabot nganuman ka tungod kay nag-away ang iyang huna-una diha sa iyang huna-una. Nahimo kining battlefield sa pagtuman og sa dili tungod kay aduna may pagtulunan nga iya nang gitindugan. Ug kung sulti ka karon sa kaning unsay naa sa Biblia, ignon ka na dayon nga na ang imong gituohan kadtong pagtulunan sa lain nga relihiyon. So nahimo na di ay ang Ginoo gikumparar na sa tao sa usa ka relihiyon. So dili kana siya mao higala igsuon tungod kay ang atong Ginoo puno siya sa katarong ang kamatuoran ana kaniya dili nato siya pwede itandi sa relihiyon tungod kay dagang relihiyon nga half truth ra ang gitudlo, dagang relihiyon nga tao lamang ang gituman. On purpose gibalik-balik kini sa Ginoo tungod kay mao kini ang unod sa iyang pakigsaad. Kini nga pakigsaad inubanan sa pagtuman sa katawan sa Ginoo. Busa sa panahon ni Jesus Christ, kini nga testimony sa Ginoo iyang gituman pinaagi sa pagtamod sa tanang sugo sa Dios Amahan. Ang tanang nahisulat sa testimony sa Ginoo gituman o gikinabuhi ni Ginoong Hesukristo. Kung atong tagsa-tagsahon paghisgot ang tibok chapter sa Exodus chapter 20, wala gayoy nalimtan o tanan gayod gituman sa atong Ginoong Hesukristo. So atong basahon ang John chapter 6 verse 38 paano sa 40, "For I came down from heaven not to do mine own will, but the will of him that sent me. And this is the Father's will which hath sent me, that of all which he hath given me I should lose nothing, but should raise it up again at the last day. And this is the will of him that sent me, that everyone which seeth the Son and believeth on him may have everlasting life, and I will raise him up at the last day." So raise it up again. Klaro kayo mga igsoon. Iga pataas pagbalik sa ni Ginoong Hesus ang kabubuton sa Amahan. Busa ato gayod balik-balikon nga ang katuyuan sa Biblia mao nga ang kabubuton sa Dios Amahan mao gayud ang lintunganay sa atong pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo.
Kay kung sa unang panahon tingog lamang ang nadunggan sa tawo mahitungod sa kabubuton sa Ginoo, sa panahon ni Jesus Christ siya nagayod ang mipataas og mituman niini aron mahimong ehemplo ang iyang pagtuman sa Amahan. So atong basahon ang 1 Peter chapter 2 verse 21, for even hereunto were ye called, because Christ also suffered for us, leaving us an example that you should follow his steps. Klaro kaayo, that you should follow his steps. Klaro may igsuon nga kinabuhi ni Jesus Christ maoy atong ehemplo ug angay natong tumanon. Ngano man dili mo tuman ang tawo. Unya maayo kaay mo sangingos si Jesus Christ is the only way to salvation. Tinuod si Jesus Christ lamang ang pamaagi, pero dawat limpyo ang tao. Gusto kaliwasan, pero si Kristo ra ang mutuman og sila dili. Angay kini i-correct nga sayop nga pagtulunan. Usa samtang gitagaan pa sa Ginoo ang mga hintil ug panahon sa pagpangayo ug pasaylo sa Ginoo, samtang aduna pay nahibilin nga higayon. Mao kana siya nga ato gayong tumanon kung unsa gyud ang kinabuhi ug ehemplo ni Lord Jesus Christ. So daghan kaayo diya sa libro sa New Testament sa mga buhat nga dili na siya gaitudlo kay mo conflict naman sa doctrine sa tao. So dili na siya gisilent na siya, pero kung itudlo lamang kana daghang tao ang mahibalo sa kamatuoran. So ang Ginoo kauban sa iyang mga apostoles na nagpanudlo gayod. So sa adlawng ipapahulay sila na nagpanangyaw didto sa mga synagogues. Wala man na siya gitudlo sa mga uban nga mga magwawali kay mula gina igno na dayon kung mo kuan ka mo sani mo simba ka na ni nga adlaw nga igpapahulay, mahimo ka na dayong kanang sabadista mo man gid na ilang sukdanan basta. So ang Ginoo, it is a very big insult nga imong ikumparar ang Ginoo sa usa ka relihiyon. Tinuod man ang Ginoo si Lord Jesus Christ na nagpanangyaw gayod diha sa adlaw igpapahulay. Wala na siya gi tudlo diha sa atong mga kasimbahanan tungkod kay mo lagi ka na mukuan ka na ni ana mo tuman ka na ni ana, malabilan ka na dayon og usa ka sabadista. Gani na ko'y nakita sa Facebook no, usagid siya ka Southern Baptist nga simbahan ug nagtuman gyud siya sa kabubuton sa Ginoo ug sila karon nagasimba na sila sa adlaw igpapahulay. Grabe kana nga conversion sa Holy Spirit tungod kay mabal-an nimo nga kining mga Baptist kuan gid kaayo kana bang tight gid kaayo sila sa kining pagtulunan apan once gani mo bubuwag ka kay mutuman ka sa Ginoo, mo simba ka sa adlaw igpapahulay mao ang Sabbath day, lainon murag mubo na din ilang pagtan-aw kanimo tungod kay niawat ka na ni ana nga lahi nga klase sa relihiyon apan kadto nga lakang or pagtuman sa Ginoo mao katoy gikahimut-an sa Ginoo. So dili na to itandi ang Ginoo sa usa ka tawhanon lamang nga kanang atong ikakumparar tungod kay walay makakumparar sa Ginoo. Ang tanang tao, ang tanang kahimuan sa tao trapo lamang diha sa atubangan sa Ginoo. Busa dili nato itandi ang usa lamang ka relihiyon tungod kay nagtuman sila sa mando sa Ginoo. Dili na dayon kita tungod kay maparehas na lugar kita kanila, maparehas na kita sa inani nga pagtuo nga nagasimba sa adlaw igpapahulay. Ingon man ang Ginoo, keep my Sabbath, akong adlaw igpapahulay. So kuan kay siya, sakit kay kana siya para sa usa ka kana bang usa ka creator, sakit para sa usa ka Ginoo ang iyang level
imo lang gitandi sa usa ka makasasala, imo lang gitandi sa tawo nga masalaypon busa kana kasuko ang paingnan sa Ginoo. Dili niya ikalipay so kung saan pa nimong sangyaw dig asa nga kadapin, asa nga kadalanan, asa nga sulod unya dili ka motuman unya garboso kaayo nga maynguna among ituman ang will sa Ginoo nya yung pangutanon sa will sa Ginoo. Ang Ginoo ray nasayod minana. So angay gayud ang tawo nga maedukar or makasabot sa pulong sa Ginoo. Ang sikreto niya na waon lang gid niya iyang garbo. Mura gina kawas mawala imong garbo patuo naman ka sa Ginoo. Mo pailalom naman ka. Pero samtang nagatuo ka pa sa mga sikat nga mga theologians o mga experts nga nagbuhat og ilang kaugalingon nga mga pagtulunan, dili ang Ginoo malipay niya ana. Bisan pag unsa kadako nimong estado diya sa hutong sa religious community, kung dili ka magtuwan sa will sa Ginoo, wala trapo ra gyapon. Angay gyud nato kahadlukan ng Ginoo tungod kay siya matarong og makiangayon. Dili nato pwede ingnon nga mohatag ra og konsiderasyon sa tawo ang Ginoo, nga bisan og sa lawayo na kayo nga Kristohanon mangamho lugar ang Ginoo. Dili gyud kana mahitabo igsuon. Ang Ginoo sa iyang pagkaginoo, dili siya mangamho kanato. Ang tawo mo'y dapat mangamho sa Ginoo sa angay siya mosunod. Binuhat ra kita sa Ginoo. Muna ang Ginoo, so lang ka paglitik, wala ka na kuan, mawala ka na ito kay ilawong siyuta pangitaon. Pero kung ang tawo magpayugsanon lamang, ang Ginoo maga-preserve sa iyang kinabuhi o gamiton pa siya sa Ginoo aron makasangyaw, aron makahatag sa kamatuoran pulong sa Ginoo diya sa Biblia. Tungod kay daghan kaayo ang nagahatag lamang o pagtulunan nga wala nakaangkla sa unsay kabubuton sa Ginoo. Atong basahon ang Isaiah chapter 30 verse 18, and therefore will the Lord wait that he may be gracious unto you, and therefore will he be exalted, that he may have mercy upon you, for the Lord is a God of judgment. Blessed are they that wait for him. Ang Ginoo puno gayud sa grasya o pagpaabot nga ang tawo mobalik kaniya ug tumanon ang iyang mga sugo. Busa man gani gipaabot na lang sa Ginoo ang kadaghanon sa mga hentil nga mahigugma kaniya ug motuman sa iyang mga mando tungod kay sa kamatayon ni Kristo dito sa cross. Mao kato ang naglukat sa iyang katawan Israel. Dili siya mangamho sa mga hintil nga wala mahigugma kaniya. Timan-i ka na igsuon, dili mangamho ang Ginoo sa mga hintil nga wala mahigugma kaniya. Mao kini ang sukod karon. Dili na nimo pwede ang Israel ingnon nga gikasilagan sila sa Ginoo. Yes, karon naganto sila sa ilang consequence sa ilang pakasala diya sa Ginoo. Apan gipili na silang daan sa Ginoo. Ang Ginoo will take care of them. Apan sa kahimtang sa hintil, dako kaay ni siya nga requirement, dako kaay nga criteria tungod kay ang gibasihan sa Ginoo kung higugma ang hintil kaniya, iyang pagaluwason og mahiusa sa banay ni Israel. Dobi karon daghan man kay Christian mayngon nga usa ako luwas na ko karon apan wala na higugma sa Ginoo. That is why dili tanan nag-ingon og Lord, makasulod sa gingharian sa langit. Kadto lamang nagtuman o nagbuhat sa kabubuton sa Amahan dito sa langit. Mga igsoon ug higala, ay hulata nga dili ka nahulaton sa Ginoo. Una-una imong kaugalingon nga wala kay bili at tubangan sa Ginoo nga si Hesukristo. Ug hukasa ang tanan mong garbo og kahibalo nga nagagikan ra gyapon sa mga taong mapasigarbohon aron ikaw matudloan sa Ginoo. Kung tungod niya na sa makausap pa ako magatimbaya kaninyo sa umayong gabi ug God bless us all.